Okay, mga kasama, mga gala, kumusta ka mo tanan? Ayan, sa inyong alagad si Kanginan Trafon Morales. And then, may partner na po na ako diri, si Juan Itayan. Kumusta ka mo tanan? Asab kita ha? Always say a prayer yung mga kisunan. Unahon ta ang panalangin. Pag-ampo sa itong labaw magkagahom. Lord, thank you kay Lord. Sa imong gihatag ka na mong grasya. Thank you kay Lord. Thank you kayo. Okay? Manood dito maglangan. Ang suot ang pagkaratong hatagan o pagtagan, no? Pinadakin is usa ka babae nga nagpatago lang isang ngan nga Vena. Kaya gibawatan doon sa radyo ni Ray Arellano. Kaya sunan ang atong sender, si Vena. Kining akong problema sa akong bana, nagkadugay, nagkadako man. Wala ko mahibaw kung unsaon siya ni pagsulbad. Pero araw inyo kyung masabtan ng akong sugilanon, ingnon ko ani sa pagsugod ang tanan. Parang di ko yata kaya pag sa buhay ko'y wala ka. Anhin ang pag-ibig kung puso ay nag-iisa. Sinong aking tatawagin? Sinong aking hahanapin? Sino ang magbupuno sa aking paglalambing? Bakit ka pa nakita? Tay! Sabay na naigon ron. Ay, sabay na tayo. Ay, kaklaro ang nagkanta ka ni Pampaso. Yan na naigon. Ay. Ikaw di. Ngano di ay tay, sabukan ni mo tayo. Uy, mag-practice pa ta. Ikaw di nagkanta-kanta di ha. Binakog na naigon. Ah, manaigon ka sa'yo pa aron mo pag ganito lang kalag. Ay, kanimo. Nag-aandam ka na para sa itong panihapon. Basig magyaw-yaw na sa itong banan mo kay wa pa kakaandam. Ay, pila rin pagluto ng sudan tayo, uy. May ingon ka lang, ana. Tay ako'y. Liho ka ng daan mientras wa pa maabot ang imong bana. Kay og anak pa ka mulihok nga naa na siya. Magyaw-yaw na po to kay labing siguro. Gigutom na to inig abot. Mas may na makaluto na kang daan. Buwahan o gigutom man doon siya. Aw, mahimo ng mangaon. Tay. Walo ka kabantay. Nga mao mo na ipermi ninyong awayan. Tay, paragod tay. Murag ikaw matingali gigutom, tay. Kitanaw na ko ni mo, murag nanguspad na ka. Ay, Katugon ka. Ganyan ako gigutom. Imong huyab yung gigutom. Ay, mao na diha. Unya, ako pa ibon dali-dalion. Ikaw na gigutom diha. Napa may sudan diha, kaulan sa diha. Goy, sa masukaran ta ka? Ayaw na lang, ako na lang. Basta, ha? Di gali ka maminaw na ako na. Bahala ka. Ay, katugon ko, tay. Bagay ikaw, gutom ka na. Naabot na sulyo. Matay, nakaluto na ba ka ng binahan eh? Bida! Stoy! Bida! Hoy! Tay, ako'y, unsa man, Ay, naabot ang banan ni mo eh. Ha? Di ka trabaho. Ha? Ala, nakatugmang ko, uy. Na, mauna. Ala, hati man na to, ha? Magyaw-yaw na sa tuloy mo ron. Ay, basag din na siya, mga saba na siya. Bangon na Ala di, ha? Hati man na itong banan ni mo. Bangon na daw sa... Oh, lagi. Oh, saman, kaluto na sila ka? Hoy, Anong kaluto ka wa? Wa. Ay lang ko kaguol ko kung wa ko kaluto ko. Kaya may daghan ng maligang sudan sa gawas. Oo, bido sa nang istorya. Ang gusto na ko kanang init pa. Kay init man bitaw na pulos ilang mga gibaligya diha. Ay, dili, ay, buot ako ipasabot ka. Mas lami, yun. Kung kita gimuloto, sudan. Kay masiguro, makasiguro tang giun sa pagluto. Limpyo ba o dili? Ay malimpyo ra na oy kay init ko na. Magbukal-bukal patay mikrobyo gyapon ana. Ingon lang tani mo ana taon. Oy, paingon-ingon pa ka nga. Ay, iniglakaw na ako. Dong, unsay gusto ni mo nga sudanon ni kuli ni mo ga nga? Unya di ay, wari ka kaluto taon. Sa itlog lang unta. Ngayon sa may gusto nimo sudan bi. Okay nga naman, magluto ka. Unsa pa daw rasa kakaon na? Ay dili, magpalit ko das gawas kay daghang baligya dan sudan. Ano mo problema man ka oy kadaghan diha? Bidaw yung kakasabot sa kong tumong. Bahala ka di ay. O yung kay ayaw sa unsaon ka. Oh, unsa? Mas may pa ipanlabay na ng mga kakagaldero diha kay useless ang ipamalit na to. Oh. Di magalit! Panlabay na! Gusto nga. Hilak-hilak ka man diha. Gahe ka mong buong sultihan. Mao gyud dayon mo. Basta dinhi na gani sa bay. Unsa gani mga palpak dinhi? Ako na yung birahan ninyo. Ang kinsa pa man diha. Ang mag-ako. Ngayon mo man ang trabaho isip asawa. Nga, mao gyud dayon mo. Yusa ang saraman tubanan ni mo. Ambot asa to nilakaw.
Ay, ikaw ba, hoy? Murag nalimot na lang yung ka sa imong obligasyon isip asawa. Ikaw gani nga asawa, imong katungdanan ang pag-atiman sa imong pamilya. Kaya ang bana, ha? Maway maning kamot para doon ay ikapakaon ninyo. Ha? Sila kaya po mo atiman sa nga ito may nabili nila sa bahay. Pamo ko mo ingon nga iya na trabaho. Oo lagi. Unya, ingon na nga doon na di ka maglihok. Dugay na. Ang mga asawa bilano, kadlahon pa nagmata na, nag-asikaso na silang pamahaw para kung mulakaw ang iyang bana, makakaon sa husto. Ha? Ikaw, o sa mauras ka mamata. Ha? Bana ni mo, anay. Pastilan, ako'y naluoy sa ibong bana. Ngano naluoy man ka? Tungod kay mulakaw ang tao nga huway ayos ang sinina. Huway utaw. Ha? Nayaw rin sa pastilan, nayang gisolop. Usa ka rekapra. Cherry cup. Maura maghapon, magisulob, gahapon, karon, balikon, unya. Lailinabhan niya, way utaw. Ug ang nakapait, yun kay mulakaw intahon nga way pabahaw. Tay. Recorded by X Thunder Gaming. Oh, niade ka, Julio. O saman, wa kay duty karon. Awa, tay. Di offer na ako. O mao ba? Ay, dali, tay. Birkol! Aray, tay. Bayo kay suki ni mo ng birkol. Aray, tay. Ano sa'yo gusto mo? Katoy mo hang fighter wine, ha? Lami mo to kay pag-audition mo to. Ayaw na lang eh. Lisod kayo kung magkainom ko. Mulimit ra ko usa ka botelya. Inig kahuman limit. Wa na limit. Keren-keren na, tay. Bito dong Julio. Ay, ako na yung mga yung dispensa sa mga pagkuwang sa akong anak diha ni. Okay na, tay. May problema na, tay. Okay na. Wabay ako magkuwang anang bata. Pagpahimang no, kanunay ko man siyang ipahinumduman, unsay mga butang nga angay niyang buhaton isip asawa. Mga obligasyon niya din sa balay, pero ay, pastilan. Pagkagahig, mapayan na. Uy, ako pa nimo. Imo lang duklon. Duklar ako nagpangnagsado, aron di na babusar. Ayaw, tay. Looy kayo. Babae na ba na? Makaamgor na siya yung pagkuwang na ko. Ako doon ako'y mahimo kung unsa may mga buhaton nimo. Pero ako lang hangyo nga indahon. Ayaw lang taon siya pasakit eh. Ayaw dapat eh. Ayaw, tay. May problema na, tay. Ingo kay duklo na ko yung mga anak ko niya karon. Di ka gusto mo sakitan. Ako ang pang buot magdagong pasabot. Nga dili ni mo palabian kay basig imong mahinaykan. Ay, ayaw lagi kabala ka na, tay. Makaamgor na siya sa kadugayan. Salamat do. Ako, wadyo ko ikasulti nimo. Pagkabuutan namang yun imong pagkabana. Huwag na danig maupos tong pailob, day. Ang atong kabuutan. Julio. Mari. Ikaw ay kumusta, Mari? Karon pa ka na ulit gikas Australia? Ay, ato pang unang semana, Mari. Uy, matumanta ako sa inyo. Unya kay nalimot man ko kung asa to depit. Ug may ka nag-anig ka. Oh, Mari, kay nakita man ming nanay ni mo. Nya, siya man nagsulti na ako nga na uli na ka. Nya, iya kong gitagaan sa inyong address. Ay, mao ba? Dali, Mari. Mag-inom ta, Mari. Suswa, good na dito sa Australia, Mari. Uy, makainom man tuod ka, anarasbay. Pero ikaw rin kagasa. O gusto kang muinom nga daghang tao at bar. Ay, mo ba, Mari? Di ba pares na di sa ato maribanga? Mag-inom ta, no, niya. Mag-video kay ta. Dini sa bahay, di ba? Manang gimingaw dyan ka ay kung mga ingon ani Mari. Uy, ay, si pare di ay, wala ni mo dada? Ay, trabaho siya, Mari, uy. Ay, mao pa. Oh, dali, Mari. Kauno na nga rin para inikaw man mag-video kay ta, inikaw man, ha? Dali, Mari. Pwerte na kong hubuga pag uli. Gihatod na lang gud ko nilang Mari Espergood. Unya. Agay, sakit. Agay. Uy, buhi pa dahi ka? Ay. Pastilan yun nimo. Kung ako patingay lang imong nabana, binano, ambot lang. Wa siguro, mamunit na kasi mong mga ngipon. Sabi, mga nagsigig pangita imong bana, way linungag, way linuto, way sudan. Unya, dugay pa kang nauli. Tay, giimbitar ko sa kong kumari nga bagong naabot kikas Australia. Kailan mo gud suliyugod?
Pakailaman sa kwa ang importante nga nagpahibaw ka. Ha? Nga, panay maunsay taon kami na, Uy, ikaw ba? Nagkatiguang ka naman. Nagkuha naman, hinuon kay buot. Ay, ra, sige sapa. Uy, ako na lang ko'y bahala mo pasabot ni Julio, good Oh, ay. kumao na. Kinahanglang imog ng pasabton. Lagi, karon inikuli niya. Ay, ambot. Ni buwana ka. Asa man yung ibutang ang imong utok itaon. Ay, Tay, ang tinuod nakaamgo baya ko sa kong sayop, kaya giabusahan ako ang kamaayong tao sa kong bana. Unya, maoto nga nakigsulti ko sa akong tatay ako'y, magtarong nako, ug ako naging atimanon ang akong bana. Kay may namatikdan manggod ko nga murag, uga na iyang pagtagad nako ba, di pareha sa una. Mabisag unsaon niya kasuko, okay ra, paraygra, inig kaulian na niya. Pero karon murag mulikay na siya ay, may dahan na siyang kahiupos ba. Unya, ay salamat, naluto na ginulat ang tiilis baboy. Paborito kay ni niya. Magsugad na ko para makakaon na siya sa di pa siya matrabaho. Unya ang iyang baon, ready naman eh. Tay! Tay akoy! Dali na, kaon na nga rin, nakaluto na ko. Danay sinukad. Dali na. milagro. Milagro, man. Ya, milagro ba, uy? Mo na kinitay. Ako na ning permihoen, mag-usab na ko. Asa na mas Julio? Wa pa mo magkaligo di ay? Unsa? Wa ka na kahibaw? Gani na ramang milakaw. Ha? Gani harang milakaw, oy. Na akong nakita. Wala siya na nang hidako. Wa mo saan gani mananghid na ako. Ay, Wa to mananghid na ako, oy. pida ning tawhana ay ngitag masuko na hinuong kuda. Kung si Marsuko, Masuko gyud ko ani tay. Ako na gud na siya giatiman gud. Ay oh, iyang ipaborito oh, lilat ang tiil sa baboy nagluto ko, naas pagi adobo. Yo sa problema niya? Ngano man to siya? Gibiyaan man lang niya iyang baon. kay nahibaw na siya nga doon na kay kaandam nga baon para niya. Wala to siya kahibaw nga nag-andam ko. Oh, mauna diha. Unsaon nga naa na naman siya nga kada buntag, way giandam nga pamahaw, way giandam nga baon, unya ang sinina, siya pa'y mangutaw. Oh, karon, matinga ka. Pantay lang gini tawhana ini kuli. Awa lang gini siya. Magkatilaw gini siya sa akong kamaldita. Ay, kanip mo bina. Abot, John him. Paghusay mo, husaya na ninyo. Ha, ngitag siya akong buwagan ay. Husay buwagan. Oo, mag-ingon anak siya nako. Na, di ko siya magmahay. Ay, kinuo ko ni mo bina. Recorded by X Thunder Gaming. Naglungot-lungot gid ko nga mauli siya kay ako dan dabu-dabuhan. Pero gabi na lang kaayo, wa man gid mauli si Julio. Unya. Balat! Asa naman yung tawhana? Ay, wa man gid mo uli. Balat! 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 Kuya aning tawhana. Oy, Bina! Naunsa mo ganyan sa gawas, oy! Gabi, ano mo kayo? Naghuwat ko sa may laki na kong bana toro. Parehol Oh, nakita mo? Nakita mo ba mo? Kabuntag! Nga, dang, tugdak kong bag! Ingon siya mo larga ko nung siya! Ha? Asa siya malarga, oy? Na! Wa, sugibaw! Sige, salamat ha. Kinuo ko. Sa may puti pa sabot ni Julio, ani? Oh. Wala din is among aparador ang iyang mga sinina. Sa puting ipasabot. Nilaya siya. Kibiyaan ko niya. Dili niya kayang buhaton ako. Dili. Tay! Tay akoy! Tay! Ngano ka? Tay, Ngano, oy, stoy. Kuyawan mo ko ngano. wala Unsa? siya, tay. Naunsa? Unsay wa na siya? Unsay wa na siya? Namatay siya? Dili, tay. Naunsa man lagi siya? Wala siya. Kuyawan mo lang. Nilayas na. Gibiyaan ako. Oh, mayo hinuon. Oh, unsay nga? Karaan ni mong tuba. Ay, mauna kung giingon ni mo, Vina. Unsa na, Maabot na yun ang panahon nga mapuno na ang imong bana. Unsa na karon, Dali ra manggutugod. Nag-usab na manggungo karon. Nag-usab na lagi, pero uwahin na. Pagkaanugon.
Ay, ambot. O mo balik pa ba to siya? O dili na gani, wa na tayo mahimo. Magsugod na ta sa mag-una itong kinabuhi. Sugod karon, magpamiyembro na ta sa Pasmo Gang. Kaysa ba may mo pagkaon na to, ha? Nga kita naman lang din yung duha ang nahibilin. O parehas na way mga trabaho. Wa na, asa man taganununan ni ron. Miyembro na ta ni Pasmo Gang. Kinuo ko. Mao ni akong problema, kay wa na gyud mo balik ang akong bana, gibiyaan mi. Giangkon na akong akong sayo, pero nagbag-o man tuod ko, uwahay naman sad kinilayas naman siya. Gibiyaan naman ko. Unsaon ni nako, unsa akong buhaton? Apason ka nako siya sa ila, pero wa sa ko katultol kung asa gyud ang ila. Unsa akong buhaton ani, unsa man kamo ang pasultihon? Vina. Marketing. Thanks. Ati Pres, Okay, ang sendo na to karong ang adlaw sindir Juliet. karon na to Ati Pres, kina babae nga si Bina, asawa ni Bina Ati Pres nga nagpataka, unsa pasagad. Pasagad. Ang iyang bana din na lutuon, nigabot, way luto, way kaon na dahil. mo to nga napuno na ang iyang asawa, ang iyang bana Ati Pres nilayas. Aring na, badlungon man ni siya tatayo, kinanabi na kay ang imong bana nagtrabaho na, May naninguha, may nanarbaho. Ay sos, ay sa, palit lang luto daan tayo, ano mo, anam lang luto. Kapula ni Bina. O, gipadlabay lang tao ni Julio ang ilahang mga butang at ipres. Kay, wa man, useless man, di man makuan, di man magamit. Ipadlabay ang mga butang. Mao ni ang problema ron, kay nilaya sa Basulyo. Ingon niya, tatay, nga unsa may pagkaon na to, ani? O, mao na diha. Mao ni akong problema, wala mo balik akong bana, gibiyain, may nilaya sa mga ipres. Gikuha yung tanang mga butang, mga sinina, unsa pa daya. Giyang ko na kung sa iyo to, pero nagbago nga to, pero wahin na, kay milaya sa man siya. Gibiyaan man ko, saan na ni mo binay? Mao na diha. Mao na. Unsa may kapuslanan nga nagpakasal kaw niya imong bana, di mo kuan nun. Dili, Ati Ati Manon? Manon? Oo. Daghan ka ni. Bati pa na lang ang sawa ha. O hinungdan na ti Pres. Ako may sawa takyanon ko ni. May patakyan. Mapoy kayo na Ati Pres. Kinahanglan ang asawa mo gambia gud sa Gambi bana. gyud, oo. Mo role sa asawa, Tinuod. pagatiman sa imong pamilya, sa imong bana, imong mga anak. Ati Pres ha? Wa pa Unsa rin nagkaado na yung mga anak? Oo, unsa na ka? Wala na. Bam! Oy kami, unsa man be? Kana bito mga banang gulyat, maingon mo ka, paratas na imong utan. Uy, kung ari ba tal bukid ba? Paratas na imong utan, uy, isda na may kuwangan. Mura mo nigdagat. Ingara na bitaw simple kayo nga basic, no? Basis. Anyway, kung may tungod na ganit sa magtaayo, magtiayon, kisa tinga na tong sender. Bina. Vina, natay guide para nimo gamay mama, ha? Kung ari ka diri sa Sirach 26, versikulo 16. Ang katahom sa usa ka maayong asawa anaa sa iyang maayong pagkaatiman nga balay. Aha. Ay sa asan ang tanawon to usumpay. Ge. Sama ato balikon ha. Sige. Okay. Nindot Balik ka, by choice, di size. Ge. nindot Sira. kayong linya ha. Huwag mo tugkaro na ray. Ma'am Vina, Sirach 26 verse 16, ang katahom sa usa ka maayong asawa anaa sa iyang maayong pagkaatiman nga balay. Sa ato pagmutiman ka og panimay gulyap, dana imong bana, dana imong mga anak, dana imong pagatiman sa imong bahay, makalihukan. Tanan, yun ba? Tanan. Sumpay, sama sa adlaw nga nagsidlak sa udtong tutok diha sa kapanganuran sa Ginoo. Di mo? Kalao man nagulat, sama ko sa adlaw nga nisidlak sa tutok. Sa ato pa, ang pagsidlak sa adlaw gulyat, gitawag man na og sunrise, nindot kayo. Di ba kasagaran nga mga bata bagong gianak, ipagawas man ipasugat-sugat sa bagong sidlak sa adlaw. Oo, kay para magpuwa ang kuan kay vitamin D mo daw ba. Karon, og moingon kag sama sa adlaw nga nagasidlak sa utong tutok. Sa ato pa, perti nang hayaga utong tutok, ni sidlak pa jud usab. Sa ato pa, perting nindutang pagkaasawa ha? Kaya sama ko sa adlaw nga nisidlak sa tutok, ang utong tutok itawag naghainon. Nisidlak pag usab ang adlaw, perting hayaga. Ang butman sabot is perting nindutang asawa ha pagkaatiman sa iyang panimalay, sa iyang pamilya. Ang ako lang, sa simple lang nako nga pag-agpas sa maong kahimtang Ma'am Vina, kana mag-unsay maabot siya, wala siya makaon, mao na diha. lakaw siya, wala siya dalang mabaon.
Ano ba? Di Oo. ligin mayo. Kana ganing uban mo ingon nga pangalitan pa doon ng mulako ingon nga asa ka kung t-shirt diri nga kuan puti katong nga gani kuan marka nga kuan ana mo ingon ang gulyat no usara na sa pagkakon asang yawi sa motor na butang mo ana ang bana Oo. usara simple lang kayo na okay ingon ana nga wa siya diha nga bana mo lakaw tan-aw dito sa may aparador tan-aw dito sa lamesa ang yang bawnanan wa gani mahugasi gabi eh. Wala gibaliban ako anang Lisa bam kay niglakaw na ko akong mga sininag giutaw na gina sapato karsunes t-shirt wala inutaw na usahay gali akong mga brief utaw na niya usahay gali akong sapatos utaw na niya kay para nindot kayo kubi kita Imong utaw na di pre believe ba idana na ako sa Julian. Sa tipres niya man unsay libo ko unsay inyong pagsabot anang mulakaw bitaw ang bana ya Ata? mukis niya sa syudad no galing sa probinsya wa man kayo mukis ang bana og sa lip sa asawa una siya mulakaw niya. unsa na siya unsay kahulugan na Ganang gugma ang panamilit nga gugma Nagkuan sila, Pinangga siya. iteray, pinangga. sinabtanay sila Sinabtanay sila. pero kato Mo ilang naandan. pero kato nakita na ko diri kay mohawk gyapon slips inigabot tong diri atong kauban bakit ang gilin ako nag-uyab diya si Billy Isa man. Burtik Chula ati pres alain mo ang tulak gulyat ano ba na inigabot nga kanang ikaw ba lang buday ito wala na pag abot diri sa niabot mag-abot sad unsa dili na Oh, okay ra, oy. greetings na siya Ilara na, oy. Unsa man na Ay, di na lang ta manghilabot. Nakikita na. di lang ko masabot pag gisgot man tas Nasaan magtiay Nakikita na dire ang gisgot tas kay kani magtiayo blan dire wala mo ko di atiman siyang bana mula ka way bawon kay wa siya Oy, bambina, may na lang na kaysa inag-abot ug mula ka mo kaysa glabig inag-abot lang paroon ka. ati doon na Oh, maulagi nga akong pasabot kung kiss ang banal sa iyang asawa paglakaw sa ato pa na namilit siya niya. Abot kiss sa ato pang pagbalungan ni anak ko dahil may nga na. Bisag unsa meaning nila basta kay nag-kiss sila kay nag-inlabay sila do. Sa dire. Ambot lang na ba diri wa oy. Nakita ko niya Wa diri oy. Kita ka nga ni. Kita ko. Paglakaw ni kiss. Pag-abot. Pag-abot na dire ba? Pag-abot sa laki nga, naguna man ng babae. Unya. Kiss lagi gyapon. Greetings tingali po to siya dili to pa namilit greetings ng Kamu dai sa mong uyabo mo ana. Ay may kinungutana ka. Naikok ko. Nga naman. Kasagaran ng lalaki mukis na ko mulingi man ko. Nga naman. Dili na ko gusto nga kanang ma-turn off siya kay di ba ko tinuod nga babae. So pag kisa na Di ka gusto ma-turn off ka kay wa ka pa brush. dili ang ako Explode ya. dili kisan ko niya nindot unta pero mulingi ko kay basig kanang ang yalaw niya kanang komplemento lang bitaw. Bahala na komplemento ba? Basta ka nakahimo sa pag-kiss nimo. Mao bitaw nga. Tinoda. Mo bitaw nagbasol ko kay pag kisa na niya nilingay ko sa ano mahadlo kag COVID. Hindi na kay panahon man to sa COVID siya. Hadlo kag COVID. nya karon Sa sunod na mong kita, Sino magukod? pag sunod na mong kita gulyat, iyang gibaw ka kong liog, ako yung ipakis niya. Alam ka gulmin sa ski, uling masiyo. Salamat ko pala kasi kalumanon. Kura ko ang puzzle, tihon. RMN